Tsukay ko pasalamat sa mga isda nga nakamata pa ming duhaya agida. Ug aniya kami karon. Nagaginawa pag yun in taon. Kapila namin ni suway luwas ni mo. Apan kusgan man kay kaoy. Gigutom naman dyan kumayo. Ang gani ka. Ako buwan, pero tinikid ka ayon akong gutuma. Ay, sabi na pagkaon na ni Ruben. Samanin ko, nakadakop na kakaroon. Pag yun ang taon na ay tanawa. Ay, makasurvive ba kataan eh? Ambot lang. May pay mag-imagine na lang tayo na ani mabas kong peta. Gimingaw na jud ko sa burger ba nga luto ni nanay. May pay mag-inom ta kini ato ipulutan. Gusto ko ang isdang sinugba kag gipulaan ako ana. Mas nindot kun baong nga sinugba. Tama na, mga pasmuro ta ana. Anindot ka uno na lang inyong mga auto ko walay mga pulas. Oh? Gusto siguro na siya. Oh, ha? Oh? Patay man ako. Kaya nagsamot. Oh? Oh? Birahin na siya uswang. Aron di ko sa matong kamatay. Hinahinan lang. Oh my God, kada ko sa isda ka na siyang baba. Mas maay pagkano na to na. Ayaw, basi may impetenta. Okay rin yun. Ay, kawa may pinaka niya. Makakaon na jutaan ni. Pagampo mo nga masalera atong plano. May lang makakuha di siya. May tumi hungry. Spicy hot dog is in the center of the bread. Galing. Makakaon na jutaan ni. Tinawa ko noong may na ipinaakan. Ano pa po yan? Yes! Mas masier makasugba. O, tanawa na kakuha na pa isda. Sige pa kaya itong kuha tulo na kamuop. Kuna pa na to na. Niya, Kauri sa mong taga. yan na pa'y kuha ay. Mayroon dyan yung uban ng supi. May gamit ragil kaayo. Labay na niya eh. Wah, manday na gamit. Niya, padighan yung dyan itong kuha. pa. Pagbusog dyan mo, ha? Mukhaon siya kumaayo kay perting yung gutuma. Lami man na ini. Bisa mo tingnan. Hello, tara lang. Isa ako. Ano nabi? Pero. Maapil ko, ha? Di, oy. Ha? Palapakan na to siya. Kaon ka? May gani ka, wanay pili, sumbiha, mukhaon jud. Ha? Halang giluwa. Ibang utok ko lagi akong tanaan. Di ka makakaon sa kong utok. Ha? Ay, hala, tanawa. Ha? Wow! Kahayag sa palibot. Ka nice. Muna man tag naay kuryente. Daghan kayo sila nga perting sigaha. Asa ka na sila gikan? Natural, diha sa dagat. Nauman. Ha? Kanindot nila, oy. Makaon ba pud kay hana, no? Inis uyag kilaw. Piliso. Ha? Oy. Usa ko na nagkaan mo kaduol. Mura mag nagkadako. Hala, pagkadakuha naman na napa. Patay, basig manukog ka. Alerto mo, Oh my basig God, manukog na. patay na tani. Patay na dyan tao, manukog na. Oops. Wala dyan din tao ng balina. Di balik, oy! Tuwara! Patay na ng ok-ok. Alerto mo. Sabi Ano ato ko, Major Kahana? Patay. Di na punta din sa itong naimutangan. Pwede ba tapo ikas kami na bugsa? Pas-pas eh. Pas-pas pa. Pwede ko din yung lugayan niya. Oy. Oh, patay na ba ko? Mauna ba ni ang langit o impyerno? Hain man ang ako mga kauban. Ha? Hey, kadlok din uy. Time pa. Mauna ba na si kamatayan? Ang musundo na ko. Duulo na ko siya. Ug ako asyang igrit inigabot na ko sa iyang nahimutangan. Oops. Happy Halloween! Wah!